Hi guys! Lugan, hi Lugan, hi Lugan. Hi Lugan! Hi guys! Welcome to my vlog! Hi Lugan! Hi Lugan, hi! Guys, padulong mi sa dagat guys, mag-swimming mi. Oh, mali ang dalan guys, padulong sa dagat. Oh, yung view. Lugan, hi! Lugan, hi! Hi, Lugan, hi! Makasugod na siya. Wala. Magbabali ba ito? Pati sa nila. Pero he. Hindi naman. Pen. Atin lang day. Gaga. Patong pitaka dito, pilis ako jing. Nausin ko. Sila. May dos lo din. Pati ba? Kira te. Sige ra. Ayun na si ma'am. Ayun. Apilan ko rin ko ma'am. Apilan ko ako. Apilan lang siya ma'am. Anak ko ina kong tabunan sa kan. Naroy. May live nila siya. Bayad kami. Ay ganino kay cheese ra no. Sa kay kulang pa sukli 5. Sa uban kay Dali, soy. sa uban kay pagunching patulit to mi o. Ato nakita do pagalas ko no to layo kayo. Sude mo. Mama na do na. No. Saan ko lang ginagin ito? White sand na niya. White na yung chamay ka ng solim ang place. Kana bitaw, di ka maulo mag-place. Lagi ay. Testing gani, testing. Solim siyang place dito. Ano? Di ka maulo. Ano naman ilang? Ano ka pagkalimunin ko na, matamis-tupis pa dito. Kaya wala eh. Hindi pa siya crowded. Ay, nakita ka sa yung post na to. Wala naman ilang. Kamera. Kami sa kamera. Ban ni. Nagkuri. Mararaga na yun. Ah! Teka nag-iapit na doon. Last stop na mo ang bugak. Ano na lang ka? Kagapo ko ng bugak. Ay, ako dito yan sa Minisil. Sabang? Nasabang. Sabang? Ayaw mo sabi ka sabang sila ko to. Ang tumoy kaya nakaupo na katuturan sup-sup na may prior sa tumoy na kaduha. Okay, pamaot dito kapag may marunao po ka na para ako. Ingat dito ate hindi sabang na suba. Gusto ko bumalik ka dito. Okay na! Kami! Wala na yung unggoy. Salamat sa inyo. Ay, may pulik sa manok. Manok na ni Paul.
diha. Uy, ay, kaway-kaway. Ah. Agayan kayo dun niya. Oh, klaro kayo. Ano ni guys? Abot kami guys. Welcome to unsa ni gamit? Sihoy. Very nice. Sihoy Beach. Gana all time target siya bay. Nangagko na lang or niya. Naon na sila. Daghan guys sila guys. Hi auntie. Kaway-kaway. May ka nakauban mo, nahabit mo? May ka nakauban mo? Okay, bate. Bate na boy. Abanti atras. Abanti atras. Guru. Atras. Ano ko sa gari? Abanti paingon sa iya. Abanti paingon sa iya. Uy. May video tara tayo kay mag-praise ko ron kay para ako kanon si Presidente Baguio. On view diri guys. Abot nami guys. Uy. Halina kayo mga kababayan. Hi guys, welcome to my vlog. Nanaw mo. Si ate. Yan na. Mamaya. Ayaw kay taob na. Ayaw pag adtos laom ha. Hoy, na Jing. Tara dunga na ta Jing. Ha? Grabe ka puti sa among mga simod. May paslablab o naka-lipstick pa. Kani guru man kay biyahe bitag sayo. Gani, grabe wala luspad kayo. Lungsod mo ta Jing. Di luspara na to. Biyahe ba, biyahe. Grabing tugnawa man. Abot na mi guys. Mao na ni amo ang kuan diri guys. Oh. Grabe ka lami sa lami kay ang dagat diri guys. Hi. Hi, asa man mo? Hello, madam. Kaway-kaway po. Apos. Contestant number 1 and 2. Gabi man to siya gilarga. Mao lagi na. Aman sila si bebe. Hi. Oh, isa man na. Init. Ngit-ngit man dito kalay bali-bali. Hi. Naglulo mo nang isa. Hoy. Ano Istorya. Chul. Ano sa man? Uy, si Juan ba na dito? Di man selfie. Gusto ka selfie? Okay na. Hi. We're here na. Mga ligo namin. I'm here na. Haman idnawing. Uy, nablisti. Kusig, gabi. Ako rin tiyo, nga gwapo. Ay! Uy! Oh. Mga auntie na ko ni mga auntie. Mga auntie. Asa na? Uy. Hi. Manoy. Kita. Ano ito sweet sa tuhan? Manong ka, ngita dili. Pohon. Uy, mama. Hi, hi, vlog. Moni ang punuan, napunuan sa kaliwat ni Agustin. Moni siya ang punuan. Mga unsa?
Mini tikel. Ano man na nga? Batong. Ako panakan mo ni. Oh, panakan na po. Dapat na. Darat eh. Ay, sige lang. Kaya kuha na, man na. Isa may ng anak. Bibing. Dagdag na no. Ay, lapis una. Gamay kayo sa una. Silin. Nay. Ano sila ng gamay? Oo. Bilbuan pa na sa pansinan. Ano yung uyab? Pagani mga uyab tong mga dalaga na hamto. Isa may. Wag sa mga uyab ang mga dalaga. Ay! Kusuman! Draw! Ay, ginoo ko! Ay, lagi na ba? Ayaw kay kusog na ba ang balot? Ay, natin yung mga pulito. Ano, nangaligo na siya. Muni dagat, very guys. Vlog lang ko, anti lang ko yung vlog. I-subscribe ko din, kay ko ang channel. Di ko kamao. Ha? Ikaw, Len, kamao ka. Na di ko kamao. Init man, oy. Init. Ay, kainit. Muni ang dagat diri, guys. Linaw ko, bawbawd gamay, guys. Pero gwapo, init siya ang panahon. Init lang. Gwapo ang buragat diri, guys. May namamangka. Muli akong kinagwapuhan nga pag-umangkan. Welcome to my vlog. O mga pag-umangkon ko niyo mga gwapo. So, nangaon na ni guys. Kung manong. Ako eh. Kauban ni Atame. Tami. Nangaon na guys. Ay hawa dia. Pare. Ayaw mo ni te? Uy, papa, nang buwan na ba anak? Wala, ito ba ka magaing? Saan man ni pag... Pangadban? Pagkaon gasugan, di pang gutom naman gud may kay gikan mo sa biyahe. Sayo pa kay nang Dinhili lang ko taman guys. At tangi ang part 2 ani nga akong video. Kay taas pa kay ni siya guys. Daghan pa kayong mga activity nga among gibuhat ani nga video. So, dinhili na lang ko taman. Bye-bye. And don't forget to subscribe and like and share. And also, click the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos nga akong i-upload. Bye-bye guys!